The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm 37, verse 4, delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Psalm 145, 18-19, the Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear their cry and save them. Philippians 4, 4-7, rejoice in the Lord always. Again I will say, rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasseth all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Jeremiah 33, verse 3, call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Matthew 21, 22, and whatever things you ask in prayer, believing you will receive. Before we start our Bible study nining adlaw, samas na andan, gikinahanglan na itong pagsusi sa tagsa-tagsa na ito kakalag. Atong susiyon kung nanaba kita'y mga sala, diha, sa labas na una, sa labas sa dila, sa labas sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos, kung dili nato kini sugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan. 1 John 1:9 atong sundon, nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins, it is using your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa, magampot na karon sa hilom, agi o pangandam sa tungkaw galingon. Let us pray. Magampot na bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, ninilayan usab nga adlaw. Nga imong gipadangat kanamo, buhi sa among lawas, askil pa kining among pagpandihok, o ganapay kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya, o sa imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pagani. Para ikaw, matinumanon sa mga saan, naglihok pa ang imong plano, sa tagsa na mo kinabuhi, busa, imo pa kaming ipabuhi. Aron sa ingon niya na, makapadayon pa kami pagsibog sa unahan, sa mong espirituanong pagkinabuhi, pinagis pagtuon sa imong pulong, adlaw-adlaw. Bani kami karon sa among pagpadayon, ini nga among spiritual momentum, nagampo kami nga Espiritu Santo makatudlo ka namo sa kamatuoran, tangtangang mababag nga niya sa mga nahuna,
aron dili kini mahimo nga babag, pagbalda sa among pagtutok sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Niya pa kita magdupot sa atong tunanan how to be a victor rather than a victim in life. Okay. Niya kita magadupot sa mga punto nga atong paghisgutan bahin sa kaluwasan gihapon. Kay you already know that the main thrust of our ministry is to spread the gospel of the Lord Jesus Christ and to teach the Bible doctrine, Bible truths, aron kini masayran yadtong nagapangita sa kamatuoran. Okay. Karon padayon ta. Kagahapon nagahisgot kita bahin yadtong gisulti ni Ginoong Hesukristo ngadto kang Judas Iscariote nga usa siyang mga tinunan nga mibudhi sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa gisulti ni Hesukristo bahin kaniya? Kini si Judas Iscariote dili magtotoo. He was an unbeliever. Ug si Ginoong Hesukristo miingon kaniya, Judas, may panalang unta, huwa na lang kaunta matao. It's better off for you to have never been born. O kining pagkasultihan Ginoong Hesukristo ngadto ni Judas, mao po ni isulti sa Dios ngadto sa tanan nga mga dili magtotoo. May pala kining mga tawhan nagwa na lang unta matao. Now, ang tinuod gyud ang usa ka tawo nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang mo'y kaluwasan, o niya iya kining isalikway, dili siya mutuo kang Ginoong Hesukristo, then actually kining tawhana nagahimo sa Dios nga bakakon. Now, of course, antong nasayran nga ang tanan nga mga dili magtotoo dayo na kini sila mga pildiro. Ang mga di magtotoo nagusik-usik lang yun sa ilang panahon, nagusik-usik sa ilang mga kaakuhan o kahigayunan sa kinabuhi. O kita nasayod nga ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran usa ka pagkaarugante. Pagkamapahitason ang pagsalikway o pagkanang dumili sa kamatuoran. In fact, sa ato nang giniingon kanimo, akong baliko na po ni, ang Dios nagaandam na og kaning paglubong sa mga di magtotoo. God has already prepared a funeral plan for unbelievers. O ita, ato nasab nga nasayran nga ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, dili ang pagkamatay cancer o grabing disgrasya o sa COVID-19, dili. Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, maong pagkamatay nga dili magtotoo. To die as an unbeliever. Kaya naman, tungod sa grabe, makalilisang, horrible future nga dangatan sa dili magtotoo. Mao na nga kining atong ministry nga diin ang main thrust nini mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Kaninyo ang nagpaminaw, kaninyo mga di magtotoo, wa pa makadawat sa kaluwasan. While it is not yet too late, tuuhi si Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas o ikaw maluwas. Acts 16:31.
dili ni nato binuhat-buhat o ginamagama kamatuoran kini kay pulong kini sa Dios gikan ba sa Dios. Ang pulong sa Dios nagaingon nga ang kalag sa tao dili na mamatay. Wa nay kamatayon ang kalag sa tao. The soul of man is immortal. Now, ang kalag sa usa ka magtotoo, I'm referring now ngadto sa magtotoo, he goes to heaven or raptured, whatever comes first. You see? Idi kauman sa kinabuhi magtotoo dinhi sa yuta, kuhaon siya sa Dios. Either mamatay siya physical or rapture. Depende kung sa'yo mauna. You see, whatever comes first. Now, of course, nasayod na tangang kalag sa dili magtotoo. Di magtotoo, ha? Goes to torments. Na nasa Lucas 16, 19-31. Gikan sa torments, ato lang ang gihubad sa Visayan, kasakitan. O imong hulagway yung kuning torments, dili ni kanang purgatorio, dili. Why purgatorio sa Biblia? Dili ni purgatorio, kasakitan yun kapaitan. So, ang di magtotoo, moadto ni ining maong dapit. Kasakitan. Lucas 16, 19-31. Unya, gikan diha, kay kini kong torments maingon ato nga mura ni og warming up spot una-una sa kainit. Unya gikan diha nang dapita sa torments moadto ni siya o dando na ni siya dito sa gitawag og Great White Throne Judgment. Dakong puting trono sa paghukom na nasa John 5:28 and 29, Revelation 20:11-15. So, gikan torments ngadto sa Great White Throne Judgment o kini siya ibalhin gikan sa gikan sa torments ngadto sa Great White Throne Judgment. Now, bantay ni, note this. Ang mga dili magtotoo nga buhi dinhis yuta sa hinapos na sa panahon sa millennium. Unsa man ning millennium? Usa ka libo, literal ning usa ka libo ka tuig nga pagdumala ni Jesucristo dinhi sa yuta. Okay? So inig kahuman ni or at the end of the millennium, ang mga di magtotoong buhi yan ang panahon ibalhin sila straight from the face of the earth ngadto sa Great White Throne Judgment. Now, dito nining dapita ang dakong puting trono sa paghukom, Great White Throne Judgment. Ang mga di magtotoo ra ang tuan dito. Only unbelievers will be there. Okay? Og ipakita didto nga ang dili magtotoo misalikway man kang ni Jesucristo ang manluluwas. It is demonstrated that the unbeliever has rejected Christ as Savior. Ug kadtong iyang pag-reject, pagsalikway kang Jesucristo ingon nga manluwas, mao kadto ang sala nga dili na mapasaylo. That is the unpardonable sin. Mao hinungdan ngano nga ang ngan sa dili magtotoo wa maswat didto sa Lamb's Book of Eternal Life. Book of Life. Libro kini sa kanang dayon nga pagkinabuhi. Ug busa gikan sa Great White Throne Judgment, kining di magtotoo itambog na dito sa linaw sa kalayo.
nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga demonyo. Nanas Mateo 25:41. O paminaw, diha ninang dapita, ang di magtotoo, masunog ni siya, will burn forever dito sa linaw sa kalayo. He will burn forever. Forever na. Una-una anang forever. Wa na'y pag-undang, wa na'y paghunong, hangtod na sa kahangturan. Ug sa atong nakita diya sa Revelation chapter 14 verses 9 to 12, ang pulong sa Dios nagaingon, paminaw, they have no rest day and night. Wa sila pahuway. Adlaw gabi huway pahuway. And the smoke of their burning ascends forever and ever. Magasaka hangtod sa wala na katapusan. Nga nagkahulugan kini, nagpasabot diya kini, not only are they going to be alive forever, buhi sila hangtod, they will not be annihilated. Dili sila mga wagtang, dili. And they will never be delivered from that condition. Di na gyud. Kana may gisulti sa pinadaya 14:9-12. Dili ni nato ginamagama na sa pulong sa Dios. Okay, akong balikon. They have no rest day and night, and the smoke of their burning ascends forever and ever. Kana nagpasabot nga wa nay pagkaunsa. Kanang di na mamatay kining mga di magtutuo nga tuwa didto nga gisunog kini nakahulugan nga they are going to be alive forever. They will not be annihilated. Dili sila mga wagtangon o patyon, dili. They will never be delivered from that condition niya ng ilang pagkabuhi. Buhi dito. Kasabot ka. Now, doon ay mga duha ka termino gigamit dinhi diya sa Revelation 14, 9-11 na atong nakita nga nagahulagway kini sa pagka-eternal sa dili magtotoo, burning in the lake of fire. It describes the eternality of the unbeliever, burning in the lake of fire. One is, it says, they have no rest day and night. Sa laktod nga pagkasulti, day and night means it continues on and on and on and on and on. Ad infinitum. Wanay kahumanan. And the second one is actually more emphatic. Sa diha nga ingon the smoke of their burning ascends. Now, dias Griego, ingon kinig, eis, tos, ainos, ton, ainon. Griego na, Greek word, which means into the ages of the ages, or forever and ever. Diya sa Marcos 9:48, nag-ingon kini, where their worm does not die, and the fire is not quenched. Di na mapaw ang ang kayo dinto. Kita ni mo sa kakuyaw yun ni. Ug busa ang mga di magtutuo nga mamatay as unbelievers. Of course, unbelievers. Mato sila sa torments. Torments means kasakitan. O gikan diha ngadto sa Great White Throne Judgment. O from there, itambog na sila dito sa linaw sa kalayo for one reason and one reason only. And that one reason is because they have committed the unpardonable sin, the one sin for which Christ could not and did not die on the cross. And that is the sin of negative volition, the sin of rejection of Christ as Savior, kagitawag kini sa in English so slander of the Holy Spirit. Yes, Mateo 12:31-32,
and referred to as resisting the Holy Spirit in Acts 7:51. So, ang mga di magtotoo, nagasalikway kang Ginoo Jesucristo ingon nga manluluwas. Wa gyud to. Ilang gi kanang wakli kanang maong kamaturan, wa gyud nila tuoy. So, they wind up in the lake of fire, burning forever and ever and ever. Now, what this does is to neutralize and to show the pagka-mini nining duha ka mga satanic doctrines, duha, which have reared their ugly heads again in the last 15 years in dito sa Europe o din sa tinipong bansa sa Amerika. Mitungha kini kanang ilang their ugly heads reared again in the last 15 years in Europe and here in the United States. One of these is called universalism. Naon sa man ni universalism? Okay, paminaw. Ang universalism nagaingon that ultimately tungod kay si Kristo namatay man alang sa tanan, ang tanan therefore ultimately will be saved. Sayop, kinasayupan. You see, that is damn wrong. Universalism is wrong. Sa ilalaging ingon na tungod kay namatay si Kristo alang sa tanan, all then ultimately will be saved. Sayop. As a matter of fact, ang atong Ginoo Kristo makes it very clear. Dias Mateo 7:13 at 25. Unsa gisulti? Broad is the way and wide is the gate that leads to destruction, and many are those who go in thereat, while narrow is the way and straight is the path that leads to life, and few are those who go in thereat. Pagkaklaro niya na, labihang kalapad, kanindot kadako, ang dalan ngadto sa kalaglagan og daghaning suod diha. Apan ang ang dalan ngadto sa kinabuhi, then the way that leads to life, lisod, kinalisdan, og jutay ra ang nagasuod diha. Namo na. Ang atong Ginoo Kristo migamit og ingnon ta relative quantitative terms. Dias Mateo 7, many and few. Now, according to that, the majority, whether that's a simple majority of 51% or 75% or 92%, only God in His omniscience knows. Basta? Ang Diyos ra. But the majority of the human race is going to wind up dito sa linaw sa kalayo. Ang minoridad is going to wind up in heaven. Na, gamay ra. Not because God wants it that way, dili, but because man's free will has chosen it that way. Kasabot ka? And therefore, ang mga di magtutuo will not ultimately be saved. Dili yun. What this does again is to show the inaccuracy in the satanic nature of the doctrine called universalism. Nga nagaingon lagi, kung balikon, ultimately all people will be saved. Now, muna unsa. Ikaduha, the other satanic doctrine, along with universalism, is called annihilationism. Annihilationism. Annihilate ba? Ang annihilationism says, paminaw niya, it says that when the unbeliever dies,
sa dihang mamatay ang di magtotoo, dili siya mag-antos hangtod. He goes out of existence. Mo na ilang gituuhan. He is annihilated. Is that true? Mungutana ko niyo, tinuod ba na? That is not true. That's damn wrong also. Ang tinuod mo kini, the unbeliever does not go out of existence. Dili oy. Now, whatever happens to the unbeliever's body, tingali, they may have a funeral and put it in a very nice wooden casket. Nga mukustar kini, kapidan ka, gatos ka mga dolyar, or maybe a few $1,000s. If it's gold-plated, yan ay nindot kayo nga brass, shiny handles for ease of carrying, etc., etc. But that's just $7.49 cost of chemicals in there. Nga gitawag og lawas. Ang kalag sa dili magtotoo mo adto sa torments, kasakitan. And tingali, ilang ilubong ka ng lawas niya ng tawhana in the ground, or maybe it's lost at sea. Lumos ba ka ha? Maybe it was blown up in an explosion or lost in warfare, panahon sa gira. So, if the souls of those bodies were unbelievers, kung dili sila mga magtotoo, we know through doctrine, atong nasayran gikan sa doktrina, nga tuwa na sila dito sa kasakitan. They are now in torments. But, if they were believers, of course, they are now in heaven. Correct? Therefore, why katinuuran there's no truth to that satanic false doctrines of universalism and annihilationism? Kaya itong nasayran is Ecclesiastes 3:11 ang nagaingon, that God has placed eternity in the heart of man. Ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao are not only fully conscious of the existence of God. Romans 1:18-20, and in Psalms 19:1-4. Apan ang tanang mga membro sakop sa kaliwatan sa tao are conscious of the fact that innately they're going to exist forever. Kaya nga naman, tungod kay God has written eternity in their heart. Ecclesiastes 3:11. They know that there is life, or there is existence beyond death. Kung mao ka na hinungdan nga no, ang Hebreano 2:14-15 makes it very clear nga ang mga dili magtutanan nga mga di magtotoo without exception mahadlok gyud mamatay. They fear death. Even the ones who put on the most deceptive facade of claiming that they have no fear of death at all, kani sila are only self-deceived. Ang kamatuoran mo kini, they really are afraid of death. Kaya naman, because Hebrews 2:14 and 15 say that they are held in a in a bondage of the fear of death throughout their entire life. Yes, ang mga di magtotoo mahadlok mamatay. Na sila'y kahadlok sa nila may mamuhi. Fear of the unknown. Kasabot ka? Na, sila'y kahadlok, kaya man sila kay bango. Now, ang kalag sa usa ka magtotoo is likewise immortal, okay? Di na mamatay. Ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao na nag-iya og everlasting existence called the immortality of the soul. Nasabtan sundag yun aron di ka muwas passing. Sa dihang ang kalag, mugna o gibuhat sa Dios, kini mulungtan na hangtod sa kangturan. Sabta gina,
Once the soul is created by God, it lasts forever. Ang pangutana mo kini, where it's going to spend its eternal or its everlasting existence. Asa man. Alang di magtutuo, of course, adto siya sa everlasting existence dito sa linaw sa kalayo. Apan so sa magtutuo, he will spend his everlasting existence dito sa presensya sa Dios dito sa langit, nga diin ana ang fullness of happiness and pleasure forevermore na nasa Salmo 16:11. Ang usa ka magtutuo is going to have a fabulous time in heaven. Fabulous time. Labihan sa kanindot mga pagkinabuhi, mga panahon dito. Awan na may panahon dito kay hangtod naman sa hangtod. And that everlasting existence gitawag technically in Scripture, of course, as everlasting life. So, both believers and unbelievers have everlasting life or existence, referred to as the immortality of the soul. Sabot ka? So once again, to look at this in the standpoint of believers, alang sa mga magtutuo, and some of the things that indicate their everlasting existence, una, ang tanang mga magtutuo na nag-iya og everlasting life, resulta kini sa ilang pagtuo kang Ginoo Jesucristo. Juan 3:16 ngadto 18 og 36, pinadayag 2:11 ug pinadayag 3:5. Ikaduha, ang matag magtutuo ana-anay giandam nga puloy-anan dito sa langit awaiting him. Naghuwat na lang. Juan 14:1 ngadto sa 3. Ang pulong nga gigamit God for home there means a large dwelling place nga gitawag og mansion. Mao kana ang hulagway. Ikatulo, ang matag magtutuo manag-iya og binanhawng lawas in the eternal state. The resurrection body that will house the soul and the human spirit. Mao na puloy-anan sa kalag ug sa tawhanong espiritu sa magtutuo. Nanas 1 Corinthians 15:51-57, Philippians 3:21. Ang lawas sa magtutuo will be identical, parihara sa resurrection body sa atong Ginoong Jesucristo. 1 Thessalonians 4:13-18. Mao na ikatulo. Ikaupat, ang matag magtutuo will have full happiness and pleasure forever. Full. Hingpit yun. Tibuok. Ug busa. Wa na dito'y kasakit, pag-antos dito sa eternal state. No more. Dito sa eternal state. Revelation 21:4, Psalm 16:11. Kaya ang langit will be wonderful beyond description. Na nasa Revelation 21 ngadto sa 22. Ikalima. Na sundan niya, ikalima. Ang matag magtutuo will be in the presence of God forever. Hangtod na. Revelation 22:1-5, 2 Corinthians 5:8. To be absent in the body is to be face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. O na ikalima. Ikaunom. Ang matag magtutuo will have eternal reward as a result of the production of divine good in time. Yanumdong ka ba nitong divine good o human good? Kung sa definition siya, human good. Tawhanon nga mayong binuhatan. Anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Outside man ka. So kanang imong gibuhat nga mayong binuhatan, nahuog ra na unsa tawhanon nga mayong binuhatan nga dili na
gantihan sa Dios kay nganuman gitandi mo na sila kahoy kugon ug dagami nanas Korinto. So every believer will have eternal reward tungod kini kay resulta sa iyang binuhatan nga Diyos nun nga binuhatan. 1 Corinthians 3:11 to 15, 2 Corinthians 5:9 and 10, Romans 14:10 to 13, Hebrews 4:9 and 10, and John 15:1 to 7. Now, paminaw, note this. Unsa may nakadiferensya. The thing that differentiates believers in the eternal state, in their kind of production. Unsa? Diferensya, of course. Binuhatan nga tawhanon, human good, dili madawat sa Dios. Only divine good. Nga gitandi ka na sa pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. You see? So they are rewardable. The only rewardable divine good kana. Okay, mo na ikaw nom. Ikapito. Ang matag magtotoo has an eternal inheritance reserved for him in heaven. Ug mahinungdan nga ang matag magtotoo is referred to as the heir of God, manununod sa Dios, and a joint heir of Jesus Christ. Romans 8:17, 1 Peter 1:4, ang matag magtotoo has an inheritance reserved in heaven. Yes, yan dama na ta. O mga panulundon nito. Now, nani mo mutuo ka ba niya na? Kaya tanan sa pulong sa Diyos. Okay, mo na ikapito. Anto sa si kawalo. Ang matag magtotoo will be reunited with all other believers in heaven. Magkahiusa. There is a great reunion of all believers in heaven. 1 Thessalonians 4:13 to 18, 1 Corinthians 15:51 to 58. Now, dito sa langit, paminaw, dito sa langit, ang tanang mga magtotoo, hingpit. There will be perfect. Okay? They will all be perfect. There will be no more flaws. Wa na mga kanang kapakyasan o mga kaluyahon. No more. There will no longer be flaws there. Everybody will say probably about everybody else, my, how you have changed. Maingon ito sila. Nga naman, nangausap yun. Dito sa langit, wa na tayo pagkinahanglan o kanang eraser. Wa na tayo kinahanglag eraser o lapis anymore. Do you know why? Ibo ka nga no? Because ang tanan nga mga gingon tag sa ining lisog, idiosyncrasies. Ambot pasabot ng idiosyncrasies, daotang mga gawi o taras. Wala na. Because all the idiosyncrasies, all of those negative things, mawagtang na. Will be gone, totally gone. They'll all be removed forever. Wagtangon na ng tanan hangtod sa kahangturan. Busa, to repeat, the emphasis on salvation, the doctrine of soteriology, ang imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kasaysayan lang. Apan sa imong pagtuo nga si Kristo namatay alang kanimo dito sa cross, mao nay kaluwasan. Ug dili gani ang pagtuo nimo Dios mo'y paagi sa kaluwasan, dili. Unsa man gyud tinuod? It is believing in Christ. It's not believing in God. It's believing in Christ. Ngano man. Tungod kay ang John 14:6, si Ginoong Kristo nagsulti, maklaro kayo. Ako mao ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi.
Why makaanto samahan gawas kon pinagi kanako. Kaklaro ba na? So, dinhi ato ning ihunong usa ug ato ning ipadayon ugma. Kaya napay daghan kayong mga punto nga itong dadon kanimo o busa ayaw sipyat sa pagsunod nining atong paghisgot bahin ining how to be a victor rather than a victim in life. Kaya kung ikaw magtutuo na kang Yesu Kristo, you are already a victor. Right? You are not a victim. An unbeliever is a victim. Nga naman, biktima siya sa kaaway sa Diyos. Nga mao'y kanang prevent kanimo. Nga di ka mutuo sa kaluwasan, pinagis pagtuo kang Kristo, gibabagan ka sa kanang nagdumala nining kalibutan na o ikaw na himong biktima. Kaya na may away ni tali sa puwersa sa Diyos o puwersa ni Satanas. Naatas taliwa, papiliun ta. Kinsa mong puwersa atong dapigan, puwersa ba sa Diyos o puwersa ng Satanas? Sa panahon nga ikaw mo sa likway, sa kaluwasan din, ikaw pildi. Ang mga magtutuo kang Kristo mo'y mananaog. Magampo ta. Higala, kung galing mamatay ka karon, naibaw ka ba? O mahilangit ka, o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, klaro kaayo nagasulti, nga imong mahibawan. Mahibawan nimo kung ikaw luwas ba o dili luwas. So, gipangutan na ta ka, niining maong pangutan na kay kinilabing minungdanong pangutan na sa tibok mong kinabuhi. So, pangutan nun ta ka niini. Luwas ka ba? Di question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Dili pod question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahoron o dalaygon kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Higala, aron ka maluwas? Usara, kabutang imong buhaton, dili ganin na buhat, paggamit sa imong pagtuo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Busa, mao kini ang tugon sa Dios. Papilion ka. Mientras may panahon pa, kay tingali ugma ulahin na. Tomorrow may be too late. God says, believe and you will be saved. Believe in the Lord Jesus Christ. Kay siya maong tumong sa kaluwasan. Walay lain. Si Ginoong Jesucristo ra. Faith alone in Christ alone. Magampo ta. Amahan namong Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong grasya nga among ipaimuslan. Salamat sa imong pupatinaw kanamo sa imong mga pulong. Hinaot nga kini. Malamdagan pa kami dugang sa pagtudlo ka na mo sa Balang Espiritu Santo. Salamat nining grasya nga mong ipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon. Nining among spiritual momentum. Aron kami makakabuot gayud sa among tukmang tumong the common goal of every believer, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.